What's up mga sanog sana? So karon bago pa ko na magligo sa tanawan ninyo nakatapis pa ko. So pakita na ko ninyo no kung sa akong mga body care after maligo. Okay, so una turong mo sa akong tapis. So ayun nagtagalog tas Bisaya. So magbutang mata karon mga sano og sana og para sa ilok. Diba naman mo nga pinigid akong ginagamit para sa akong ilok. Kaning peeling brush sa Avon. So ato nga timanon itong ilok kay kung hindi ato timanon manimaho. So ito mga anak aring mga sana, sila busy kaayo na si Jared. Si Micah po di anay kita naaw siya nga mga video sa YouTube. So nami load kay kada semana gid mi magpa-load. Once a week tagid mi magpa-load. Ang mo ipa-load mga sana is kanang 70 bitaw. Ito sakto 70 sa globe. So mao na among load. Then amo ra na siyang upload sa semana. Mao na mong budget 70 lagi na week lagi. So human naman ta magbutang para sa ilok. Kanina po ang lotion para sa atong tanit. So akong gamit nga sabon karon mga sana is katong sabon diri kaning sabon bitaw aning Beauty Wise. So ang iyang sabon kaning good to me itong sabon kani akong gigamit karon sa tibuok na akong lawas pati sa naong, and na-feel gin ako sa akong naong karon na medyo guot gid kaayo akong panit. So ganahan ko sa feeling ay diba na mo ganahan tay paguot. Okay, ganahan ko aning Prestige nga lotion kay kuan lagi hanang dali ra siya ma-apply na dili po siya lagkit sa lawas ug nataas po siya SPF 50 siya mga sana na kung gusto mo makaibalo no sa akong review para ana nga product pan-awa lang sa akong channel na diha i-search lang sa akong channel mga sana. Okay, so i-apply sa ta sa legs. Kung duha ka anak mga sana, ambot asar silang duha. Okay, so humanaman pa. Humanaman pa naka-lotion no. So ang atong buhatan mga sana is siyempre magsuot sinina no. Mangita sa pagpanti. Muna ako mga butangan mga panty mga sana sa gibutang siya ikubag. Eh wala pa tay saktong butanganan. Ang uban pa jud ani kay mga lustred. Ay lang magsaba. My goodness. So kanina tong suoton. Okay, so ako sa mga ibutang diha kay magsuot sa ta. So kanala man ko sa balay, kunala ko sa balay mga sana di ko mubra. Okay, alimuot. Snip lang. Very good. Muna akong isuot gabi eh. Ako lang gibalik kay kadyo ito mga akong isuot. Balik na to kay kas laba eh. Kasabon. Ako'y laba. Naghan kay labhunan wala pa kalabas niliyang. So inaguman na to suot to sinina mag skincare na ta. Charot. So bisag inahanap ta dapat pang skincare kung taoy kay usod pud no kung bisag ko nakahay inahanak yung tahay ka dili na yung kamagatiman sa mga kagalingon mas magatiman mas itong kagalingon no para siyempre may inlove atong bana kadadlaw. So na okay na nakailis na po mga sana. So mag skincare na ta. So wala tayo lang skincare karon kari hapong Beauty Wise wala man gyud siya nahulog wala pa siya nahulog until now. So mo gyud pa natang gamiton. And syempre magutang gihapon ko ano yung Lux Organic nga moisturizer. Kung bata din kat-kat nas kuranan magmao si Jared. Hi Jared.
Kamauna maguna siya masaka-saka. Manghilabot pa sa laptop, i-post, i-play niya. So, tapos gawas mga sanog sana. Okay, asa man ako ibutang. Ano naman tayo butangan na dito. Saman. So, anak na lang mo sa ako ang diba mo asa mo na sa kuntiin. So, ito man may. Hilak mo na isa, ha? Dili ka to imo, ha? Ibalhin? Hoy, gipang! Gipang na niya, mga sana! Gipang na ni Jared. Ang laptop, my goodness. Ay, sibog yung kuranan pa. Tayo, sidas na. Layo, sidas disrasya ba? Tara, may. Isa man, lahi mo, ha? Pungot yun yung bata. Ay, kaya dapat pangayuon. Masay mo, ha? Dali. Isa, oh. Ay, ako ninyo mga sana. Ayaw dyan mo pagminyog sa'yo. Kaya kapoy ati magbata. Kinakapuyan, magati magbata. Bantay-bata. So, toner ang atong unang ibutang kani. Toner sa Beauty Wise. Jared, nuno, ha? Kapas sa bulutang gamitan. Ang uban kay ang gamitan nila kay kuan man cotton pad wala man. Hoy, no. Ning gawas ng mata. Cotton pad lang gamit ako kay gapas sa bulutang. Pataas ako no ang pagbahid kay para ma-absorb ko no sa atong panit, sa atong mga pores ang product na itong i-apply. So kung mata karon mga sana tanawan niyo ako mata ni hubag kay okay ba ang hubag ni okay. Ay nasabit sa akong pinataliog kay Loy pod. No, Jared! No! Magawas na ba niya kung anak, uy? Oh! Sirad ang tabi. Alage! Aliwaros. Skincare pa tabi. Nag-skincare pa ganita dire. Aliwaros, uy. Tuan na buling na noon. Gibutang na ko sa kuan. So naghumanatog ka ng toner. Kanina pong kaning moisturizer ato ibutang sa itong so ipalib sa nato ang toner sa naong dapat na set o na siya kung saan nato ibutangan og laing product. So kung feel ni mo wala na set na siya, pwede na mo ibutangan. Okay, ikala sa nato una kay para so naputol atong video ganiha kay nga si Mike sapot si Mike. So, human akong butang ang moisturizer og nauga na siya sa akong naong. So, after na itong ibutang ang moisturizer, butangan na ito atong naong og sunscreen. So, muna siya ang sunscreen sa Rejuve. So, kinanan mag-sunblock, mag-sunscreen dito kada adlaw kay, diba? Kaya ba naman tanga sobra kainit ng adlaw karon. So, parang protection mo itong panit ba? Sayang atong i-invest atong panit niya. Masunog ba? To sunscreen. Ang mata lagi karon ni burot na okay. May hubag pud ako mata kay sikog hilak na hapon. Ambot na unsa ko sikog hilak na hapon. Ano butol atong video ganiha lagi kay si Micah pod sikog hilak. Di siya kasabot nga loading pa ang video. Gusto niyang salida dayon. So mao to ako sa gitahilong gyud. Ang internet po sa vlog kay makapungot. Okay, mukalit lang. Okay, mukalit na pagli okay. Mawagtang nagkalit ang connection. Pungot kayo. Wala tayo kung patao daw yung wifi. So, magtiis, di ba? Kaya dito sa dawis, ang gold sa tutulan, peroxide is
wala kay signal ang talk and text or smart. So ang gamit is globe. Kay globe ba yung signal dito? Ang signal lang po ang talk and text ko pangitaunin. So mo to, kasi hindi kahilam sa may ka. Anya, ako pong si Jared. Ako sa pong dipakatog, kanita. Tama na, nakabutang matagsan nila sa atong nan. So, siguro, magkilay siguro ko karon. Magkilay, magkilay na. Andot magkilay ko karon. Karon niya magkilay ko di. Nagumay. So, ibutang siya na to balik. Buwi ka siya mahurot usan nakabuwan, kapin. Buwi kayo mahurot. Wala pa nahurot ang iyong mga cream, ang sabon, ang itong ano. Tipid yung kaayo ba? Tipid ka, girl. So, magkuana na po siya. Ito, magkilay ito. Pero magbibintahe. Mata. Hanggang nibintaha ba ya pula akong kilay nga akong ibutangan o ka ng aloe vera kanunay. Itong Lux Organic bitaw. Nibintaha siya. Pero di pa gud siya. As in, matawag na yun yung mga pak na kilay. Ugawa man niya akong sinina. Na? Ano mo mawalway laba. So, mga kilay na lang ta para anong ingnon. So, guys. So, mga sana nakadawat day ko aning kupon nga gikan daw ni sa province of Bohol. Gikan gud niya ni Governor Yap. Ang naay nga ni mo rin makadawat og 8 ka kilo nga bugos. Premium rice na. 8 ka kilo. Premium rice. So kung wala kay ngani di ka daw kadawat. Ambot na may uban mga silingan diri wala kadawat. Man pili-pili ang tagaan ani. So magkilay na ang tanaw sa magkuha sa kusaon ng pangkilay. Address bag. Ay, kabawa mo asa mo nagibutang na mo sa akong tuhod. Ako rin gi-fit ang kuan. Buwis buhay nga pag-vlog ni. Buwis buhay vlogging. Vlogging is the name of the game. Hello everything. My house is ruining. So, nanawa ko mga eyeliner. Mugbo na kayo pero fighting yapon. Ganahan ko ano ba yan? Silky brow liner sa Everbelena ni siya. Everbelena Advance. Nice ba siya? So, makilay ta. Tahalan sa nato ay murang nang. So, na, kaya na eh. So, makilay na ta. Okay. So, i-brush na to. Okay na. Ba, pak na. Ito na po ito sa tikas. Biway na ba yan akong paa? Tikas na po. Tikas na po. Ano na po. Biway na tayo. Ang sin akong paa. Ang mga gibutangan na niyo. Didi ka? Butang sa mami ani ha? Asa? Oh. Higda. Oh, higda ka? What sa may? What sa kariyot may? What sa amo? Higda ko na siya. Didi na siya kahuwat. Eh, my goodness. Sama dali. Higda. Nang sa butsutot. Oh, didi lagi. Katubo naman sila siya. Sabi. Magkuha si Mamig Didi ha. Higda na. Gusto siya sa pangahigda.
Gigda siya na video niya diri. Na video. Nga siya diri gigda. Ko sa tagdidi. Mutag yung mga idinyo. So, na, naluna na. Huh? Magtiwas sa itong kilay mood. Okay na? Okay na ba? Okay na ba? Okay na ba ang atong kilay? Ano na, talabian po mga pagmulakaw, di ba malakaw, nasa bahay. Nasa bahay pero nangilay. Kuyaw kaya itong butanganan o mga kuyaw kaya kung butanganan o make-up kit ga mga sana kay kumalan sana mga guys ha ganun sa alaksan diba so nagtambal na itong make-up kit niya bag at least na yung make-up kit bag so akong buhatan karon kaya naman ta sabay dili ta mag lipstick no mag lip gloss lip balm ba itong gamiton para bisag na ta sabay pak yapon ganoon nadiri akong fan lip balm mga din akong butanganan sa una og make up na ibalhin ako kay mano akong lip balm aloe vera ni siya gyapon han kog mga aloe vera kay natural nya wala yung mga side effect di siya makadaot kay natural good diba so mo ni atong gamiton lip balm bas unsa to gamay para nyo tong pahid ba garaon napay nabilin gamay para ta gamay para arong ingnon ba ang blush lubera ra bitaw pud ni okay mo ni gamay tansya na mo sa akong expression na kanang na gamay wala yung propa. So, wala pa tayo panudlay. Manudlay sa tare pa ha. Kompleto na ba pati naong o buhok. Lain na pudno kung okay na imong naong. Na, pwede na kayo imong naong pero baka panudlay. Kung gyapon. Panudlay sa ta. Ang buhok karon kay akong gigamit nga shampoo kay keratin man. Inot sila ang keratin nga shampoo. Kay humok sa buhok. Mura kag nagpa-treatment. Charot. Pa-treatment kintahay safe ba di punta kung bok sa una na daot lang sig pariban char sig pariban sa kausara
Dili sige ka nagpariban pa kausa. Then naayo ko yung mga gisuwayan sa mga plansa. Giplansa sa tanang plansa si Nina. Mo na giplansa sa mama sa una, buhok plansa si Nina. Social no, mama may plansa sa buhok. So plansa si Nina. So okay na tong nang madawat na sa mga ply. Okay. So okay na. So atong buhatan kan kay okay naman tong sinaw patong naong ang marikurik. So di ra natog na kong anak. Hey guys, welcome to Tusha channel. Today I create new video for you guys. Name of this So natog naman, i-edit na rin ako yung video kanin mismo ako i-edit pa na ma-upload na. So bye guys, salamat guys. Maanan mo dapat sana. Bye mga sana. See you on my next video. Bye, God bless.